Blessing! Hi sa tanan nga makita ani nga vlog. I speak blessing sa imong kinabuhi today. And karon nga adlaw mga igsuon is akong i-share sa inyo ang akong devotional verse. No, karon nga date May 24. So diri siya makita sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Ingon diri nga, the Lord isn't really being slow about his promise, as some people think. No, he is being patient for your sake. He does not want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent. Siguro daghan na sa ato ang nakadungog no nga mubalik na si Lord. Siguro dugay ng panahon nakadungog ta nga mubalik na si Lord, pero until now wala pa gyapon siya mibalik, no? Siguro ang atong mga lolo, lola, ang mga nangamatay na gani siguro nato nga mga grandparents is nakadungog pud sila sa una nga mubalik si Lord ana. But until now naabtan na lang sa tong panahon wala pa gid ni balik si Lord. Kini nga verse mga isuon is nagsulti siya nga the Lord isn't really being slow. Dili tinuod nga yaya si Lord o nagdugay-dugay si Lord o dugayan si Lord, no? Dili na siya dili na siya tinuod. No, kay matud pa sa pulong ani sa 2 Peter chapter 3 nga ang one day ni Lord is 1,000 years sa tao. So para sa ato ang murag dugay siya pero sa Ginoo dili gid siya dugay. Kay lahi ang timetable ni Lord ug lahi pod ang ato ang timetable. So dili ta parehas. Mao nang ningon diri nga the Lord isn't really being slow. Wala gyud nagdugay-dugay si Lord, no? Wala siya nagdugay-dugay sa pagtuman sa iyang saad. No, the Lord isn't really being slow about His promise, as some people think. No, daghan yung mga tao nga nagunahuna nga di man sila tinuod nga mabalik si Lord, di man sila tinuod ang giingon sa Biblia nga mobalik ang Ginoo, mo abot ang second coming of Jesus. No, siguro niabot pod sa atong time nga kita mismo nagunahuna ana. But girebuke ta ani nga verse nga dili gid slow si Lord about His promise, as some people think. No, He is being patient for your sake. So ang kana dieng pagka mao kana dieng kanang gibuhat ni Lord karon nga wala pa siya nibalik igsuon is He is just being patient for our sake, no? Gipatas-an sa Ginoo ang iyang pasensya para ra pud sa ato ang kaayuhan. No, kay kung dali pa si Lord siguro wala ta naabtan nga nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Siguro kung adto pas panahon sa atong mga lolo ug lola ni balik na ang Ginoo, unsa na lang ta asa ka ta puniton. Amen. So mo na nga He is being patient for our sake. No, patient kay si Lord para lang gyud sa atoa. Ano man, He does not want anyone to be destroyed. Dili buot si Lord, dili gusto si Lord nga naay mga tao nga ma-destroy o malaglag. Dili gusto si Lord nga naay malaglag ng mga tao. Mao nang iyang gipadala si Jesus din sa kalibutan, no, ang pinaka only son, only begotten son. Wala na lain pa, wala siya nagpadalag angels, wala siya nagpadala og lain pa dira kundi ang iya yung only son, only begotten son ang iyang gipadala, ang pinaka the best offering gisend out, no, gisend din sa kalibutan para ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. Mao nang ningon diri nga ano man kay He does not want anyone to be destroyed. Dili buot si Lord, dili gusto si Lord nga naay malaglag ug maadto sa kalayo sa impierno, naay maadto sa impierno ug magantos, no? Kay didto sa impierno mga igsuon is wala na kay pahulayan dito sa impierno, no? Every second sa imong kinabuhi didto is magantos ka, magkagot sa imong ngipon, no, tungod sa kainit, tungod sa kapait ditong dapita. Okay ba si Lord kung unsa na siya nga klase nga place mo na dili siya gusto nga maabot ta dito. Nangin mo na nangita si Lord og pamaagi nga masave ta, nangita si Lord og pamaagi nga maluwas ta gikan ana nga padulngan, no, gikan ana nga kanang destination nga mao ang kalayo sa impierno. Dili gusto si Lord nga madung ta didto, no, kay kanang impierno maisuon gigama na siya dili para sa atoa, kun dili kana is para na siya kang Satan o sa iyang mga angels, no, para didto silutan ang kamatayon, ang Hades dito tanan. Pero ang tao man gud is naay choice, no, naay choice. Si Lord nangitag way nga pilion gyud nimo siya. Nangitag way si Lord nga pilion nato siya ug makauban nato siya kay gusto pod ni Lord nga makauban ta niya. No, ningon gani sa verse sa John, masiguro to kung wala ko masayop nga si Jesus mismo nag-prepare siya place para sa tua.
no, kay gusto lagi siya nga makauban ta niya didto sa iyahang gingharian. No, he does not want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent. Dili gusto si Lord nga naay malaglag, dili gusto si Lord nga naay mag-suffer dito sa kalayo sa impierno, nga wala nay pagkatapos, wala nay katapusan, no, mag-antos ka didto. Gani din sa kalibutan gani ug nagan tay pag-antos nga gamay ra, mubo ra nga pag-antos, mo reklamo na mo ganita, di ba? Nalang tay problema nga walay bugas, walay sudan, walay kwarta, mo reklamo na ganita. Unsa pa ka ang pag-antos nga walay katapusan dito sa kalayo sa impierno, no? Mao nang dili gusto si Lord nga maabot ta didto. I-rescue gyud ta niya, gina-rescue gyud ta niya, pinahagis sa iyahang pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. No, iyahan ang gihatag ang iyang pinaka-best, no, which is Jesus Christ, para lang ma-rescue ta. Kay dili lagi siya buot nga naay malaglag sa atoa. But He wants everyone to repent. Gusto niya nga ang tanang mga tao magrepent, magpaubos sa kaugalingon, muduol sa Ginoo, maghinulsol ug mubiya sa sala. Gusto ni Lord nga biya nato ang sala. Ano naman, kining sala mo ay nagbitad ka nato padulong sa kalayo sa impierno. Kining sala mo ay nagdala sa atoa, magtukmod sa atoa aron kita malaglag dito sa kalayo sa impierno. But si Lord nangitag pamaagi, pinaagi sa kamatayon ni Jesus dito sa cross, pinaagi sa dugo nga ni agas, sa dugo ni Jesus mismo. Ang dugo ni Jesus ni agas dito sa cross sa Kalbaryo. Mo ay naghugas sa atong tanang kalapasan ug kasalanan. Mo ay naglukat nato gikan sa kamatayon. Mo naghatag nato kinabuhi aron kita dili na makaangkon aning kalaglagan nga giingon sa Biblia, mga igsuon. Nga gusto ni Lord nga mahimot ang matarong siyang atubangan ug kana mahitabo lang na kung atong gidawat si Jesus atong kinabuhi. Kung naa si Jesus atong kinabuhi sa atong kasing-kasing, naghari na siya karon, mga igsuon, makita ta sa Ginoo nga righteous, blameless, without wrinkles because of what Jesus has done. Dili tungod sa atong binuhatan, dili tungod kay maayo ta, buutan ta, o unsa atong gibuhat dinhi sa kalibutan, mga igsoon. Dili tungod ana, but tungod kay nagtuo ta kang Jesus nga mo'y naghimo natong righteous in front of God. No, kining atong mga good works is result lang ni sa atong faith. Ano man, ang tinuod nga nagtuo kang Jesus, makita gyud na sa kinabuhi. Ang tinuod nga nagtuo sa Ginoo, makita gyud ang kabag-uhan, ang imong lifestyle mabag-o gyud tungod kay tinuod man ta nga nagsunod og nagtuo sa Ginoo. Pero kung dili tinuod ang atong pagtuo, tama ra sa storya, tama ra sa baaba ang atong pagtuo igsuon, wala gyud kinabuhi nga mabag-o. No? Mao nay proof nga genuine ang atong faith diha ni Lord. Ang proof nga tinuod jud nga nagtuo nagsunod sa Ginoo is kining atong kinabuhi, ang atong lifestyle. Tinuod ba gyud nga nabag-o? Tinuod ba nga naay kabag-uhan? No, kay kung gipuy-an na ta sa balang espiritu sa Ginoo, mga ison, imposible gyud nga dili ta mabag-o. Imposible gyud nga dili matangtang atong mga bad habits, atong mga kinaiya nga dili maayo, dili man siya instant, dili man siya usa ka ingana matangtang na tanan, sa usa ka ingana mabag-o na gyud ka dayon, dili man ingana igsuon. But inanay makita nimo ang kabag-uhan sa imong kinabuhi nga lahi ra jud ka sa una, sadang wala pa nimo gidawat si Jesus, ug karon compare karon nga naa na siya naghari sa atong kinabuhi. Mao na ang mao nay buot pasabot, mao nay buot ipaabot ni Lord, no, sa atoa karon, mga ison. Mao ni message niya today sa akong devotional nga dili gid gusto si Lord nga naay malaglag. He is very patient, naghulat gid siya nga kita makaila sa iyaha, naghulat siya nga kita magrepent, moduhol sa iyaha, no, kung usa man ta nga nabugnaw sa tong pagtuo, nabugnaw sa tong gugma ni Lord. Gusto ni Lord nga mobalik ta sa iyaha, dili ugma, but karon mismo nga nakadungog ta siyang pulong, dili na to patigahon ang atong kasing-kasing. Matud pa sa pulong sa Ginoo, kung nakadungog ka karon sa tingog sa Ginoo, ayaw pagayia patig-aha imong kasing-kasing. No, paminawa ang tingog sa Ginoo, mga igsoon, nga mo'y nagatuktok sa imong kasing-kasing karon. Kay ingon ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo nagatuktok sa bultahan, dili siya literal nga bultahan, but bultahan siya sa imong kasing-kasing. Kung imong ablihan igsoon ug imong pasudlon ang Ginoo, makigsalo siya uban sa imuha. But pasabot mo join siya sa imuha, makigrelasyon siya sa imuha, ug dili na jud siya mohawa pa sa imong kinabuhi once nga imo siyang gi-welcome o gidawat sa imong kinabuhi, mga igsoon. No, so mao ni kaning 2 Peter 3:9 mag-remind sa ato, let this verse remind us today nga the Lord is nahimo siyang patient, no. The Lord is ningon diri, he is being patient for our sake. No, mo nang wala pa ni balik si Lord, kay gusto ni Lord nga ikaw ang unang mobalik sa iya, ha. Mo nang wala pa ni balik si Lord, kay gusto ni Lord nga imong pamilya mo'y unang mobalik sa iya, usa siya mobalik din sa kalibutan, no. Nga daghan na ang miduol sa Ginoo, daghan na ang miila sa Ginoo, midawat sa Ginoo sa ilang kinabuhi as Lord and personal Savior.
Hallelujah. So mo to mga igsoon, I hope nga na-bless ka ani nga pulong karong adlaw, and I do hope and pray nga kini nga vlog is dili lang today but every day makashare ko sa matag usa kung unsay word ni Lord sa devotional, ma-share na ko sa inyo ha kung unsay mensahe sa Ginoo sa ako a personal and akong i-share diri sa vlog. At least kamo makadungog usab sa pulong sa Ginoo ug kamo mapanalanginan usab sa pulong sa Ginoo. God bless everyone and see you sa atong next nga devotional time.